Radio Gambana Live Report. Mitahan sa mga otoridad sa probinsya sa Lanao del Norte ang duha ka mga miyembro sa grupong Dawla Islamia o mas ilado sa tawag nga Maote Terrorist Group niadtong Setyembre 23, 2024 sa poblasyon Munay, Lanao del Norte. Gila sa mga otoridad ang maong mga misurrender nga si alias Habab, 21 anyos o residente sa Lininding, Munay, Lanao del Norte. Kauban niini ang usa ka alias Turab, 17 anyos o residente sa Kayuntor, Kauswagan, Lanao del Norte. Subay sinisyal nga investigasyon na sayran nga managhigala ang duha samtang naa sila sulod sa maong grupo. Una nang nakumbinsi si alias Turab sa iyang mga ginikanan nga mobalik na sa sabakan sa balaod. Hinungdan nga iya na usab nga gidala ang iyang higala nga si alias Habab. Ang malampusong pagsurrender sa duha ka kanhi Dawla Islamia members ang gilihok sa 1st Provincial Mobile Force Company sa Lanao del Norte, Provincial Police Office, kauban ng mga sakop sa 2nd Provincial Mobile Force Company, PIU Lanao del Norte, inabagan sa nagalaing-laing mga puwersa sa kasundaluhan nga nakabase sa nasangpit nga probinsya. Dala sa duha ka mga surrenderi ang armas nga caliber 223, 5.56mm nga adunay mga buhing bala, 7.62mm ug M14 rifles nga aduna usab mga bala. Kasamtangang anaa sa kustudiya sa 1st Provincial Mobile Force Company sa Lanao del Norte ang duha ka mga sakop sa Maote Terrorist Group alang sa dugang pang-imbestigasyon. Kalabot niini gipahayag ni Police Regional Office 10 Regional Director Police Brigadier General Ricardo Layog Jr. nga nagpadayon ang paningkamot sa gobyerno nga magpabilin ang kahapsay ug kalinaw sa nasangpit nga probinsya ug sa tibok Northern Mindanao pinaagi sa pag-awhag sa mga kanhi rebelde nga mobalik na sa sabakan sa gobyerno. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ang pulpito sa kahanginan. Kini si WD28 Rick B. Agustin alang sa Danag sa Dakbayan. Radio Gambana Live Report.